Samtang nagkadoon na ang deadline sa DepEd nga bawion na ang ilang mga facilities nga gigamit nga isolation facility. Kini kung unsa ang plano sa DepEd atong sayran pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, himuon kining clustering sa mga eskwelahan aron anam-anam na nga mauli ngadto sa DepEd kini pipila ka mga eskwelahan sab kun ugaling gamito na sab nila sa gikatakdang pagsugod sa school year. Hulyo 30 unta ang tagal nga gihatag sa DepEd kay gamito na sab nilag sugod ang ilang mga eskwelahan. Sa Mandaue City, gihimong quarantine facility ang City Central School. Gawas niini, pipila ka mga eskwelahan sab ang gihimong barangay isolation unit sa mga pasyente. Gumika niini, misugod na ang City Hall pagpangita og kabalhinan. Duha ang gikonsidera nga pang long-term facility. Usa ka privately owned park sa Maydan, Plaridel nga planong butangan sa asymptomatic ug mild patients. Ingon man ang Cebu North Bus Terminal nga wa na magamit karon. Una na kining na inspeksyon ni Mayor Jonas Cortez uban ang taga DOH. Mandaue City Central Quarantine Facility magpabilin gid ni siya even beyond the kanang last day kay mao man guni siya pinakadako nga quarantine facility unya daghan na sa datong mga pasyente dili ditaw dayon nga mabalhin until mahuman to ang gihimo. Naglaraw ang syudad, minusan ang mga eskwelahan nga gigamit. Himuon ang clustering kundi daghang mga barangay ang magsao sa usa ka eskwelahan aron ang ubang tunghaan mauli na ngadto sa DepEd. Dili bitaw dayon wag tangon tanan so sa kaning silbi siyam ka barangay i-cluster sila og usa ka BIU until nga mahuman yun ang atong mga isolation facilities. Nang hinaot hinuon ang City Hall, malugwayan pa og jutay ang ilang paggamit sa mga eskwelahan kay wala pa man say face-to-face classes. DPWH na ang gitahasan nga motrabaho sa bag-ong quarantine ug isolation facilities. Sa pagkakaroon, Bob, dunay kapin sa gatos ka mga pasyente nagpabilin karon sa quarantine facility diha sa Central School. Samtang dunay mga kapin 200 ka mga pasyente nga na-discharge na sa maong pasilidad human naka-recover. Samtang kabahin sa North Bus Terminal, Bob, kun kinumduman, dunay existing contract kinitali sa Cebu City Government kamoy nagpadagan sa terminal apan gibutyag sa Mandaue City Hall nga himuon na lang nila ang pre-termination sa kontrata tungod kay Oktubre naman sab matapos ang maong kontrata pipila na lang kabuan ug di nam sab kini magamit pagbalik isip bus terminal. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.